Kadalon nga to sa ukmanan, bisan ka na sikreto, with every secret things, whether it be good, bisan pa nagmaayo o dili maayo, dalon yun na sa Ginoo sa tubangan mo ni ihukom nimo. Sige ka pangalaga dunya, wa man day kay dituo, wa man day ka o dituo ka pero wa ka nagbuhat. Mo nang giingon sa puno sa Ginoo kanang tuo nga walay buhat, patay na. Wanang isulti sa Ginoo, i-judge na nimo. Wanang mga tao, tama itong giingon ni Jesus Christ, sa diha nga moabot na si Jesus Christ. Di ba Ginoo nagprophecy mi? Di ba Ginoo nagwali mi, naghingilin mi, nagsanyaw mi, nag-disciple mi? Siya iingon sa Ginoo, pahawa ug buhat ug datag kay anuman. Bisan nituo sila pero wa man sila nagbuhat. Bisan pag nagbuhat sila pero wala man nila gi-glorify ang Ginoo as God. Because wa man sila kabaw sa secret and the mystery of the glory. Kanang kahibugnan sa imaya sa Ginoo. Sabaw pa sa tanan, wa man gud sila nahadlok. Mo bitan na pumingon ninyo, kinahanglan kayo mahadlok to sa Ginoo. Di mo mahadlok nang di mo kasimba. Pag di mo kasimba, magluya mo. Kung kaniadto wa nagingon mga pastor, kung di mo kasimba, magluya mo. Pero karon hinuntutan mo. Kaya ang Ginoo hapit na mo balik. Moabot yun ang panahon, magluya mo. Di na mo ganahan sa inyong magwawali, di na mo ganahan sa inyong pastor. Anong ginoo sa kabutan, kung ganahan ganin mo sa Ginoo, labaw pa sa tanan, dapat ganahan mo sa magwawali, kaya ang giwali sa magwawali, ang Ginoo man. Kung naa sa inyo ang pagkaway gana sa magwawali, therefore wala mo ganahi sa Ginoo, mo nang kuha agad na. Ang Ecclesiastes chapter 3 verse 14, ingon pa niya rin, and also, that whosoever God do it, it shall be forever. Nothing can be put to it, nor anything taken from it. And God do it, that men should fear before Him. Wala yang gingon dinhi. Kung sa gani gibuhat sa Ginoo, hangtod ni sa walay katapusan, wala gyud mabutang makuha ini, ug way madugang ini. Walay makuha taken from it. Ang God do it, kung unsa gani buhaton sa Ginoo, aron ang tao manggod mahadlok sa Ginoo. Wala kundi mo mahadlok sa Ginoo, manang giingon di padayon na lang gyud mo nga di mo mahadlok sa Ginoo. Wala ko mingon gyud mo kadloki gyud ang Dios. So unsang paagi nga kadlokan nato ang Dios? Wala ang adlaw sa Ginoo tahura. Gitawad man namo kay namin rin. Pero wala gyud sa imong kasing-kasing nga diin ikaw nakailag Ginoo. Ayaw mo kadlok sa pastor. Kasagaran tao mahadlok og pastor. Mahadlok masiladan, mahadlok nga dili na mamembro sa simbahan, mahadlok nga dili tabangan sa mga kaigsunan. Pero wag gyud nahadlok sa Ginoo nga din ang Ginoo dili mo tabang nimo. No, ang tao din na anay makatabang sa imuha kung abot na ang kalisdanan. Kinsa may mutabang sa pagdugay sa imong kinabuhi, kinsa may maka-extend daw sa kinabuhi sa tao gi. Abi nimo sa tinuod lang dunay usa ka hari nag-ampo gid siya sa tinuod sa Ginoo. Himalatyon na siya pero tungod kay siya nag-offer man gud atong unang panahon. Kanang niingon siya Ginoo, wa ba day ka nahimuot na ako nga akong gituman ang tanan sama sa akong amahan nga si David akong gituman. Mo na nga ang Ginoo nakadungog kay balo ang Ginoo nga nagtuman siya. Gidugangan ang iyang kinabuhi og 15 years. Na maghari pa siya. Mo nang dilita angay makaingon kay nahisulat man gyud na. Unsa pa may mo ipangutana nga wa nahisulat sa Bible? Kinsa may maka-add sa ato ang kinabuhi? Kinsa may tawo nga makaihap? Na bay na record sa Book of Guinness nga nakaihap og buhok sa tao? Nakadungog na ba mo? Di ba wala no? Pero ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo nasayod. Kanan matagak na imong buhok, nasayod ang Ginoo ana. Pila ka buhok aya lang pangutan ako, kay wa man gisulti ko sa Ginoo. Inikabot na to dito, pangutan na. Mutubo pa ba lang ang buhok sa upaw? Daghan ba ang buhok sa tao? Pila ba? Mo naging secret things, naiging pulong sa Ginoo, secret things belongs to God na. Ang ato daw buhaton, what is revealed unto us, that is unto us. Kung sa gigipadayag sa ato, mo na ato mo na nga din, kung unsay buhaton gani sa Ginoo, antod yun na sa walay katapusan.
It shall be forever, nothing can be put to it. Why makadugang ana, nor nothing, nor anything can take it from it. And God do it. Kung ang Ginoo magbuhat gani, that means should fear before Him. Aron ang tao mahadlok niya, mo nang buhaton Diyos sa Ginoo, mo nang mingon ko ninyo, o di gani ninyo mahimaya ang Ginoo karon, magluyag yun mo. Mo nang panikamutig yun, Lord, tabangi lang ko, tabangi ko nga mahimaya. I-desire good kung ikaw nangandoy sa mga butang diri nga Ginoo, tabangi ko, nga din masinso ko, makuan ko. Laba pa na din ikaw makaalagad sa Ginoo, pangayo apod na. Dili lang kay puro tanang trabaho, diri uldo na ata, diri mga ta sa Ginoo, pero labaw ang atong pangayoon nga inigbalik sa Ginoo, maandam ta. May wa man tay mahimo. At tinuod lang wa gyud tay mahimo. Naala ba nahimo atong mga tao nga mga Kristiyan sa Ukraine? Wala. Nang laya sila, napabay pagsimba nila, wala. Na may mga Kristiyanon dito. Christianism good na ang Ukraine. Mauna una gayon, kay doon na sila sa Roma. Doon sa ilaha dito sa Israel. Nakaabot man gani siguro sa Europa si Pablo. Na may gisulat din Nawalian na sila muna kasagaran dito mga Christian. Karon, asa naman sila? Wala na. Muna glory to God nga kita. Itagaan tag time nga aron mahibaw kita kung sa dong wato. Muna kini extend lang ng Ginoo ni mercy sa Ginoo mo bitan ako mingon kaninyo. Kinahanglan gayon mahibaw tas puno sa Ginoo. Sa Revelation chapter 14 verse 7. Ingon pa niya diri gisulat sa Revelation, nakita ni John the Beloved, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of the judgment is come, and worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. Muna iyang giingon, kanang gitawag, give glory to Him. Kinsa man atong hatagan o himaya o kinsa atong hadlukan, katong nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili lang kay ingon. Para na ron, na mga tao nga di nagsimba ulo sa Ginoo kanang naagid sa Ginoo pero wa siya kabaw kung mao ba na ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kung gusto ka may baw nga kana ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mo nang ayaw ka hadlok kung unsay kulang nimo diri. Kung nahimo niya ang langit ug yuta, labaw pa sa tanan, mahimo niya ang gusto nimo. Walibot pasabot. Anong mahadlok man ta? Nga ang atong Diyos mo may nagbuhat ining langit ug yuta. Anong mahadlok man ta ini mga panghitabo dis kalibutan? Bisag na ay moabot nga great tribulation. Anong mahadlok man ta? Nga ang Ginoo may nagbuhat ining langit ug yuta. Kung dili din na niya ipadayonon, abi nimo ang tanan butang nga nahitabo dis kalibutan, na nahisulat na ang tanan. Mo nang giingon, it is written. Nahisulat na mo bitaw na nga di kini gipadayon ni sa Ginoo as atong guidance lang. Nga maghimaya kita sa Ginoo mo na nga ako din ako mahadlok bisan pag moabot ang 666, bisan moabot ang Third World War, bisan moabot ang World War o One World Order kay ngano man nahibaw naman ko sa will sa Ginoo kung asa ko padulong. Mo na ang importante akong himayaon lang ang Ginoo. Mo na ang kita karon mo anhita ato lang himayaon yun ang Ginoo. Sao na ito na paghimaya, siguro sa sunod Domingo ako nang masulti, pero kini ako ning gisulti sa inyo nganong himayaon man nato ang Ginoo. Kay nga naman do naman gyud gisulat o gireveal atong unang panahon o gireveal sa Revelation sa Espiritu Santo o sa manulunda nga aduna daw usog nga tingog didto nga kini mahitabo gyud kay gireveal man nga nagingon, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. Kay ang oras or panahon sa iyang paghukom moabot na. So maghatag na tag glory and worship Him that made heaven and earth. Nya dayon or simbaw nato na kanang nagbuhat yun sa langit ug sa yuta, and the seas and the fountain of waters. Aron musalig ta ana niya. Mo na to ang simbahan mo man atong gisimba ba? Mo nang giingon, di gyud ka pwede nga dili ka musimba kay ngano man, nganong ang tao di man musimba because kay do na pa siya gikinahanglan, do na pa siya buhaton. Siguro kanay mong buhaton, wa ka nagtuo nga mahimo na niya,
Manang wa ka kahibaw nga di ka na imong gialagaran nga Dios nga nagbuhat na sa langit ug yuta, unsa pa ka imong gikinahanglan? Unsa may imong tuyo diri? Kawala doon? Mga butang kay kung dili man ko kaatingod di panong manang usahay bitaw no, wa man gud ta tudlo itong unang panahon mo nang karon. Murag alanganit na mubuhat. Pero kanang gingon sa pulong sa Ginoo, who called in the name of the Lord in the last days ba, kanang magtawag gani sa ngalan sa Ginoo maluwas. Karon kung motawag ta sa ngalan sa Ginoo maluwas gyud ta karon. Ay nga naman, napatay time. Muna nga din ayaw mo kadlo ka na pangayo sa Ginoo kanang mingon nga wa mo gugri time. Wa makanangayo sa Ginoo time. Because kay wa man gyud ka nagila nga kanang Ginoo nga imong gialagaran nga mao na nagbuhat sa langit ug sa yuta nga din nagpaabot man lang kay iya kang tubagon, iya kang luwason. Dili kanya tubagon, di kanya luwason unless mo abide jud ka sa iyaha. Manang gingon niya, if ye abide in me and my words abide in you. Manang gingon, unsa may mo pangayoon sa Ginoo, tabangan ka, luwason ka. If ye abide in me, mo na gingon sa pulong sa Ginoo mismo si Jesus Christ, if ye abide in me and my words abide in you, what you will, it shall be done. Mabita na importante nga din kita kay balog kita sa atong gialagaran, aron atong mahimaya na kung kinsa atong gialagaran, aron dili na taangay mahadlok mo nang hinungdan nga din kita mahadlok ta nga di ta kasimba kay nganuman. Kay mo sa manay atong tuyo didto. Di baday na niya mahimo nga kanatong gialagaran mo man ay nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ano sa kabutang nga pagtuo ba sa usa ka tawo nga din nawala niya. Mingon siya nagtuo man ko. O, pero nganong malaging baliwala ra nimo ang imong pag-andi diri. Nganong baliwala ra man nimo ang pagka gitawag o pagkailang adiin ang Domingo gihatag sa Ginoo nato. Ngano tungod lang kay naa kay trabaho. Mo nang gingon kanay mo trabaho, kanay mo mga pag dili mawala pa na kay labi na naay propesya. Di mo mahadlok ana, mo nang gingon ang tao tinuod man gyud nga din ulahi ang pagbasol. Mo na kinahanglan mohatag ta og himaya sa Ginoo kay ang revelation nagsulti na daan nga din dakong tingog nakita ni John D. Vilab nga nagingon siya kadlok kininyo ang Ginoo og hatagi siya og himaya kay ang oras sa paghukom haduol na. Unya daygan ninyo o simbahan ninyo kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta o kanang nagbuhat sa kadagatan og sa mga flowing o fountain of waters sa mga sapa. Wanna give glory unto His name, and who fear Him will give glory. Kung kinsa katong nadlok niya, maura to'y na watag kung gimaya sa Ginoo. Kung wa ka nadlok sa Ginoo, bisang unsaon nimo paghimaya sa Ginoo, di jud ka kahimaya sa Ginoo. Kay ang nahadlok ro sa Ginoo, mao ray makahimaya sa Ginoo. Kay katong tao nahadlok, nalipay ang Ginoo ana. Kay ang conclusion ini kanang mahadlok kita sa Ginoo, dili ta mahadlok sa tao, dili ta mahadlok sa tanan mga butang diri kay nga naman naatay Ginoo nga nagbuhat ining langit ug yuta. Mao gina ang tuyo sa pulo sa Ginoo. Mao nay conclusion siya atong kadlokan kay siya ra may nag-create ining tanan. O bitaw sa Genesis, in the beginning God created the heaven and earth. O na nag-create pud ta niya. Ang tao diri mo nang kana ato ang gisimba o kahadlokan dapat kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Jeremiah chapter 13 verse 16, ingon pa niya, give glory to the Lord your God before He caused darkness and before your feet stumble upon the dark mountain, and while ye look for light, He turn it into the shadow of death and make it gross darkness. Kanang gross day, kanang total ba? Kung sa may gross income nimo, kung sa may total na mong buwan, niya ang darkness man day mo na mo abot gyud. The gross darkness mo abot gyud na. I-turn yun na sa Ginoo, ngit-ngito niya ang kalibutan. While we are looking for light, samtang kita nagtanaw daw og light, nangita og pahayag og light sa pulong sa Ginoo, ug ang Ginoo pod nagturn dito sa kamatayon, sa shadow of death. Iya pong pamatyo ng mga tao. Iyang tugutan ba na ang tao mga matay kay prophecy man na
giingon gani dito ang iya sa Ginoo nga nakailag Ginoo 2/3. Naisulat yun na, di ba? Gisulti ko na ninyo. O ang dili iya sa Ginoo dito sa kalibutan 1/3 lang. Kanong 1/3 naman ila gamay ra. Kay sila maghari diri. Unya katong tanan nakaila sa Ginoo is 2/3 to. Kung katulo ba tungaon ang duha ka bahin matagat nya kay tulo man ang usara mo nagitawag og remnant na hibilin. Mo na maningkamot ta sa remnant of God, gamay ra magipinili sa Ginoo, gamay ra nakatultol. Mo nang maningkamot gyud ta nga usa gyud ta sa nakatultol sa dalan sa Ginoo. Why we are looking for light? Iton po na sa shadow of death sa Ginoo. Natural gyud giprophecy na samtang mo nangita sa kahayag ang kalibutan mo padulong gyud dito sa kangit-ngit. Unya ngadto gyud sa gross darkness. Kangit-ngit gyud mo nang di ba mo angay mahadlok ana? Mo nang samtang naatay panahon nga nagkwanta tan-aw ining light karon. Pahayag. Mo nang gingon give glory to the Lord. Una iyang ikos ang kangit-ngit nga moabot ang panahon wala na gyud panahon nga moanhid dinhi. Mo bitaw na nga kinahanglan magpabusog ka sa Ginoo, di ba? Ug katong gigutom. Ug katong giuhaw. Umari kamo kanako kay pagabusgon ko kamo. Pagkatagbawon nga dili na mo gutmon ug dili na mo uhawon mo na gingon sa Ginoo. Kay ngano andunay prophecy sa Amos nga there will be a famine in the land, not famine of meat and drink and food, kundi famine of healing by the word of God. Maabot yun ang panahon nga din mo na nga kung maabot naman kita busog na ta. Darkness naman iturn man sa Ginoo ng darkness and the shadow of death. Wala na nga giingon nga nganong iturn sa shadow of death kay ang mga Kristohanon kabigo naman kay kung dili ka mo simba sa mapintas nga manap iturn na ni shadow of death. Mo bitaw na kita karon samtang napatay time napay life ka atong gitan-aw. Mo nang giingon muhatag gyud himaya sa Ginoo mo nang kadaanhin ninyo dinhi. Hing nagyud ang Ginoo Lord himayaon ka katabangi kong tuduhi ko nga mahimayag gyud ka diri. Ayun ang paglamtang sa mga tao, kinsa na siya, basta ang Ginoo mo atong alagaron karon. Kay kung ang matod pa ni Apostol Pablo, ang mga tao nga wa nangalagad sa Ginoo, tiyan ra na iyang gipangalagaran. Alang na sa iyang tiyan. Kunay gingon ni Apostol Pablo, nga matod pa niya sa Roma chapter 16 verse 18. For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly. And by good words and faith, speech deceive the heart of the simple. Muna iyang gingon kanang wa nang alaga daw kang Jesus Christ sa iyan ng tiyan. Muna iyang gingon diri sa Amos chapter 5, the verse 18 to 19. Woe unto you that desire the day of the Lord, to what end it is for you. The day of the Lord is darkness and not light. Pag moabot gayud ang Ginoo dili na light kanang adlaw sa Ginoo ba wala na darkness kangit-ngit na wala tay panahon wala tay pag-asa kung dili ka mailisan wanang giingon dili maswalod and death by victory dili naka makabaton og hayag kung dili kangit-ngit wala ang Amos chapter 5 verse 19 as it a man did flee from a lion and a bear met him and went unto the house and leaned his hand unto the wall, and a serpent bite him. Kanang adlaw daw sa Ginoo, kangit-ngit na dili nakahayag. Sama daw sa usa ka tawo nga ni kalagim siya kay ngano man gigukod siya layon. Sama daw sa bear nga iyang nasugatan. Unya nidagan siya sa iyang balay pod. Unya nakagunit siya sa bungbong sa iyang balay samtang ang bitin ni paat niya atong unang panahon mga bitin laman. Mo nang mamatay mo na anak na padulong na sa kamatayon kay napaakad. Unya kana daw ang adlaw daw sa Ginoo ngit-ngit mura kag nakasugat kag layon pag gibukod ka kay patyon ka paakon ka. Sama daw nga imo nasugatan ang bear daw kuno nga paakon jud ka o ingon ana ang panahon
sa panahon sa adlaw sa Ginoo gusto mo ana. Noon, ang pagmahay ulahi mo nang moingon jud ko ninyo, mo ning nasulti na ko ni tanan ninyo, mo na aron ang tawo mahadlok sa Ginoo. Sa verse 20, ingon pa niya sa Amos, shall not the day of the Lord be darkness, and not light, even very dark, and no brightness? O, wag gyud kayag. O na, nga samtang napatay hayag, nagtanaw patay kayag, napatay chance, maminaw ining pulong sa Ginoo, muhatag tagimaya sa Ginoo. Ang 1 Thessalonian, ingon pa ni Apostol Pablo, balikon ko kini ninyo, although nakadungog na mo ini, ako ni kuhaon basig nakatulog mo ba? 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 5. But of the times and the season, brethren, ye have no need that I write unto you. Apan sa panahon o sa oras, mga kaigsunan, di na mo kinahanglan sulatan pa nako, ingon pa ni Apostol Pablo. Mo bitaw, dili na ta kinahanglan ingon nga wa ta kabalo sa pagbalik sa Ginoo. Ayaw mo tuwanan nga ang tao nga mubalik si Kristo as a thief para sa wa ka ila o wa nagtuman sa pulong sa Ginoo. Mo to para nila kalitan gyud sila. Ay wa man sila kabalo, uy. Balik na din ang Ginoo, mao na din ni. Wa sila kabalo. Pero kita ingon ni Apostol Pablo, but of the times and the season, brethren, ye are no need to that write unto you. O dili na ko kinahanglan magsulat ninyo. Nga matod pa, ye have no need that I write unto you, kanang anos ana. Ang iyang giingon sa verse 2, for yourself know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Nasayod na ta nga murag kawatan sa kagabihion. So, unsa matong buhaton? Sa ila, thief in the night. Sa ato, murag thief in the night. Pero, dili ta makuyawan. Kaya nga naman. For when they shall see peace and safety, then suddenly destruction cometh upon them, as a travail upon a woman with child, and they shall not escape. Di siya makaikyas, anang kanang. Abi ni mo, sa diya nga moabot daw kining panahona nga kung mubalik daw ang Ginoo na ay peace, na ay safety. Karon peace na taron, basi naghunahuna mo nga okay lang. Gibaliwala lang ninyong gira sa Ukraine. Mao na ang usa ka ilhanan sa pagbalik ni Kristo, ingon pa sa kasulatan ni Jesus Christ sa Matthew 24 nga gipangutahan sa 12 disciples kung sa imong ilhanan sa pagbalik. When you hear rumors of war. O nakadungog naman mo, gira, di ba? Baliwala lang gyapon na ninyo. Kung nakabaton mo peace, mo nang gingon, for when they shall see, kung mingon mo peace and safety, then suddenly destruction. Kalit lang ang kalaglagan, anak, kamit upon them. Wabot yun na. Mura daw kunog ka ng babae nga nag-deliver ka ng mga nakay ba? Sakit yun dahil may mga nakay, no? E mga may gingon sa Bible, pinakasakit yun ng mga nakay. Kunya, di siya ka-escape sa kasakit, anak, kay mga nakay man. Ingon, anak po, ang panahon nga diin kita, magkumpiyansa lang, kay basig mingon ta, uy, naatay peace diri sa Davao, naatay peace sa Pilipinas, o naatay safety. Kunya, karon, huwag mo kalit na ang Third World War, kung nagingon tong pastor nga amo ang head ba, nag-post siya sa amo ang gitawag og kanang chat group yang gisulti dito nga din sa dili madugay pwede mo declare og Third World War si Putin. Saan na lang itong baton? O mo nang di na mo kinanglan sulatan pa kay nasayod na ta. Mukalit lang yun na, mukalit lang. Kay baw na mataas at tip in the night, mukalit lang. Unsa matong baton? Mangandam ta samtang na highlight karon sugdan nato paghatag og himaya ang Ginoo. Usaw na to paghatag og himaya ang Ginoo sa sunod Domingo sutiyang ta mo. Kung unsa gay buhaton sa katawo aron mahimaya ang Ginoo. Dili ingon nga kina nagasimbata na himaya ng Ginoo. Mo bitaw nagiingon ni Paul nga din, although they know God but they did not glorify as God, nor thankful or neither thankful as God. Nagpasalamat mo pero dili ingon gyud nga siya Ginoo.
Murag, nagpasalamat lang mo nga, baliwala lang. Mabita na nga ako sa tinuod lang, nagpasalamat ko sa Ginoo karon dili kay nga naman. Birthday na ako ko. Manang gingon happy birthday to me. Pero what ikaw na kay wala ko nagunaw na kay ang Ginoo magsilos maguna. Mo na kung gingon sa iyo magsilos ang Ginoo. Tagay daw kog bersikulo or naisulat sa Bible nga naay iya sa Ginoo nagselebrar og birthday. Bisag 12 disciples, one of the 12 disciples. Mga apostol, mga prophet, isulti daw sa kuha. Kung basig nakabasa mo, ako wala. Nga doon ay nagsilibral nila og birthday. Siguro ang nahibawan na to si Pero lang. Na-disgrasya hinon sa John D. Bilab sa tungod sa birthday ni Pero. Ni Herod. Pag birthday ni Herod, kay close kayo sila ni John the Baptist, amigo kayo sila. Pag birthday ni Herod, unya, doon naman gay entertainment. Na-entertain man siya atong babae nga ni Sayaw, anak ni Herodes. Mato, nakasulti siya kung unsay mo pangayoon tanan. Bisan katunga sa akong gingarin ako yatag. Karon kay kato si Herodes, o Herodias, katong babae ba? Si Herod, motong hari, niya kato Herodias, motong babae nga, murag, iyang kabit gani. Motong giingnan to, ang babae kay anak man Herodias, ingnas siya. Nga pangayoon nimo ang ulo ni John the Baptist. Mo nang hinungdan nga din si John the Baptist na putlan ng ulo. Bisag close sila, di man makahimo unta pagputol ang hari. Pero kay mo nang giingon ang pulong sa hari di mabali. Maagi palabra di honor. Mo tang gibuhat na bisag close kayo sila ni John the Baptist. Mo na nga magsilibron mo naagi mahitabo. Maputol ang ulo sa litson. Talo na rito. Kaya kung wala pa, wala ka. Maninungdan nga, ang uban, di kasimba, kaya nga naman, naay birthday dito, naay celebration dito, naamangguikuan dito, o ano, tungod sa celebration ba? Muna ang Ginoo, dili siya musugot anang celebration nga lain. Kung ikaw, iya sa Ginoo, usa lang ang celebration nga gusto sa Ginoo, aron di magsilos ang Ginoo. Kung ikaw nakaila sa Ginoo, ang Ginoo siloso. Kung mag-celebrate pagkadlain, labi na kung i-celebrate ni mong kagalingon. Gusto sa Ginoo ka na imong body for the Lord na, not for your own. Manang gingon si Apostol Pablo, kaninyong lawas dili na inyo, labi na kung ikaw nangalagad sa Ginoo. Iya na sa Ginoo to glorify. Nya kung magsilibrar pagkag birthday, imong gi-glorify imong kagalingon. Nagsilos ang Ginoo, Sharon na ang pudwa kakabaw day, nga din ang Ginoo siluso. Mo nang ang tao, wa kay lag Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. But ye, brethren, are not in darkness. Pero kamo, mga igsuon, dili mo naa sa kangit-ngit kay nahayagan naman ta that the day should overtake as a thief. Nga ang adlaw mo overtake nimo murag kawatan. Kanang makalitan mo gani. Wala nga kita karon di na ta makalitan kung unsay mahitabo, kung kanus ana mag World War 3, kung kanus aman mag One World Order, dili na ta makalitan na di na ta mahadlok kay nga naman ang Ginoo nagpromise na nato i-change na niya atong lawas aron dili na ta mahadlok. Mo nang giingon niya sa 1 Corinthians chapter 15, why we stand in jeopardy every hour. Nganong magbarog man ta kanunay o kada oras sa kahadlok. Mo bitaw nang naay twinkling of an eye, ilisan niya aron ang kamatayon dili na mudaog. Aron ang kamatayon mapildi kay ang last enemy sa Ginoo o kaning kamatayon niya, kaning kamatayon mo kuyanap man kalibutan, maghari man ni diri. Si Satanas is about kamatayon man na siya. Mo nang kita dili na ta angay mahadlok kay ngano ma'am. Dili naman na mo-overtake ng time as a thief. But ye are, brethren, are not in darkness, that the day should be overtake as a thief. Dili na angay mahadlok ta. Kaya nga naman, naman ta sa light, kayaga naman mo, di ba? Kung sa'yo atong buhaton, ihatag na itong himaya sa Ginoo, kaya mo na itong dipinsa. Sa verse 5, ye are all the children of light, and the children of the day. We are not of the night, nor of darkness. Dili kita sa kangit-ngit mga anak ta.
O bito na nga importante nga din kita aduna gayoy mahibawkan ba. Dili ta ingon nga sa tinuod lang ang inyong mga kaubanan nga mga kaila. Pangutan na kung sa ilang buhaton sa panahon nga moabot na kamo kabalo na mo sa buhaton kay ngano man gipayagan naman mo. Wala samtang natin panahon anhigid mo diri. Himayaw na to ang Ginoo kay mo na mudipinsa na to kay moabot ang time nga ang Ginoo gayod ang bahala na nato, musipti na siya. Si Apostol Pablo nagingon sa Acts chapter 13 verse 44. Nantod sa 48. Ingon pa niya diriya, naisulat sa Acts. And the next Sabbath day came almost the whole city together to hear the word of God. Ug sunod nga Sabado daw or Sabbath day, niabot daw almost ang tanan gayud tao sa syudad nagakatigom aron pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa verse 45, but when the Jews saw the multitudes, they were filled with envy and speak against those things which were spoken by Paul, contradicting and blaspheming. Nya sadya nga nakita na sa mga Hudiyo ang kadaghanan kay nagwali man gud si Apostol Pablo, nakita niya nag-envy sila, nasilo sila ug nagsulti siya against sa mga butang spoken by Paul, batok kang Paul, kanang contradicting and blaspheming o gi-blaspheme niya si Paul. Sa verse 46, then Paul and Barnabas waxed bold, kanang nibatig kaisog, and said, it was necessary that the word of God should first have it from you, and judge yourself unworthy of everlasting life. Lo, we turn to the Gentiles. Mao ni ngano nakabaton ta og kahayag. Kay ngano man niingon si Apostol Pablo kanila og si Barnabas nga adunay kaisog nga gikinahanglan gayon unta sa inyo ning mga pulong sa Ginoo una nga inyo gayud ning batot pa niya first have been spoken to you, gisulti man ni inyo, pero but seeing ye put it from you, nga kani inyo na nang gibuhat sa inyo nga judge yourself, nga kaning pulong sa Ginoo daw ninyo si Apostol Pablo gihukman hinuon mo ini, nahukman sila sa pulong sa Ginoo, unworthy of everlasting of life, nga dili mo takos sa kinabuhi nga walay katapusan. Lo, ningon siya, sa tinuod lang, we turn into the Gentile, muadto nami sa hintil, muali. Namatod pa niya dinhi. For so hath the Lord commanded us, saying, I have set thee to be a light of the Gentiles, that thou shouldest be for salvation unto the end of the earth. Nga mao na siya, busa ang Ginoo nagsugo nga nag-ingon nga si Apostol Pablo daw gisit as a light into the Gentiles. Siya ang nagpahayag sa mga hintil. Sa tinuod lang na ako'y nabasahan nga diin ang worship daw sa Gentiles, ang sacrifice sa Gentiles, niingon si Apostol Pablo, the sacrifice and the offering of the Gentiles is not to God but to the demons. Mao na si Apostol Pablo mo ay nag-sanctify, mao ni kini karon ang ato ang kasulatan nga gisulti ni Apostol Pablo, kay siya mo ay nagpahayag nato kay sa panahon manggod ni Jesus Christ ang iya manggod gisultihan ang mga Israelites gireject Manila mo nang nagpili si Jesus Christ nga si Apostol Pablo mo nagpadayon ngadto sa mga hintil kay ngano man giprophecy na manggod na tanang tao wala na pinalabi. Mo na kay ni si Apostol Pablo usa ka gi-command sa Ginoo nga gisit siya to be a light into the Gentiles that should be for salvation, aron ang mga Gentiles maluwas pod nga matod pa unto the end of the earth, hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang kaluwasan, katapusan sa kalibutan ha. Wanang mingon ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo lang nagpadayag nga tulo ka klaseng kaluwasan. Kay katong kang Jesus Christ nga kaluwasan is about to sa life and death.
nga ang tao manggod mamatay, appointed once to die, mo na nga siya mo'y nagpakamatay, aron di mo magpakamatay, aron di mo magpakamatay, nga sama sa iyang mga katawan, ingon ni Jeremiah, di choose death rather than life. Kunya, mo na kita karon nangalagad ta sa Ginoo because of life. Manang gingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Dili lang kay dalan nga mo ato taglangit, dili lang kay kamatuoran nga mo si Jesus Christ, kun dili kinabuhi ang gihatag ni Jesus Christ nato. Mo nang digit sa mamatay. Digit untak mo. Ako sa tinuda kung pagtuong Ginoo may mo protektor sa kung kinabuhi. Na may gingon na tumunang panahon. Nga walay hinagiban alang kanato aron mo patay. Dili kita mo pass by death and come into the judgment, but into eternal life. Diabolis naman yung kamatayon. Ingo pa ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 1 verse 10 man siguro to. The appearing of Jesus Christ is abolish death and give light into immortality. Manang naghatag yung kahayag ngadto sa walay katapusang kamatayon. Immortal life. O bitaw na nga si Pablo mo na ang nagpahayag nato, a light to the Gentiles that should be for salvation unto the end of the earth. Sa verse 48, and when the Gentiles heard this, they were glad and glorified the word of the Lord, and as many as were ordained to eternal life believed. Katong mga gipang-ordain sila, nga giwalihan ni Apostol Pablo na ituo na hingon sila. Wanang daghan kayo Kristohanon ron nga ituo ng Apostol Pablo. Wanang giingon di makuingon ituo mo kung Jesus Christ. Si Apostol Pablo ba gisip up sa ato siya mo ay nagtudlo kung saon nga din ato gayong sunod si Kristo kay sila wa nanunod. Ganit sa wa pa si Apostol Pablo sa diya nga nagsuri-suri si Apostol Pablo, doon na siya nakita simbahan nga din nagsimba sila dili as God that made heaven and earth. Nagdaig sila sa Acts chapter 20 verse o chapter 23 verse 20 man siguro to or 17. Matod pa niya sa iyang pagsuri-suri dahil nakita niya ang mga pagsimba sa mga tao, nagsimba sila sa wa nila na ilhi nga diin mao kana ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, sultihan tamo sa Ginoo nga inyong simbahon kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo na ang simbahon nato. Mo na kung gingon sa imo, sao niyo pag-ilang nga kana amo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo nang ayaw ka balaka, ayaw ka hadlo kay nahimo niya ang langit ug yuta. Na ang tanan mahitabo dili naasulod sa langit, naasulod sa yuta. Siya gani naghimo ana unsa pa ka ng tao, unsa pa ka ng dangatan sa tao nakaplana kay wa daw nahimo dili sa kalibutan nga dili pinaagi niya. Di ba mo na gingon niya sa John chapter 1 verse 4 o verse 5 siguro to. Walay nagbuhat dili sa butang nga binuhat nga dili niya binuhat, siya mo nagbuhat na. Gusto ba mo mutuo atong basahon ng isa ra ka bersikulo? Eh basi gusto mo pulong sa Ginoo. Ingo ni paniya diri ha. Sa verse 3, all things were made by Him. All things, and without Him was not anything made that was made. Walay butang daw na nahimo diri nga dili pinaagi niya, siya ang tanan nagbuhat. Sa nahitabo nimo ang Ginoo ra gyapon na. Mao na pangayo gyud sa Ginoo nga ilid ka dili sa temptation. Ilid ka unta ngadto, ma-appoint ka dito into eternal life. Mo nang atong pangayoon gyud ang kaluoy sa Ginoo. Mo nang nga importante sa katawo aduna gyud light. In Romans chapter 15 verse 9, ingon pa niya, and that the Gentiles might glorify God for His mercy, as it is written, for the cause of I will confess today among the Gentiles and sing unto thy name. Munang gingon ni Apostol Pablo, nga matod pa niya, ang Gentiles kinahanglan mag-glorify sa iyang mercy. Uasa gani ato i-glorify ang mercy. Tungod sa iyang kaluoy nato, naluoy ang Ginoo kanunay nato, siya atong himayaon.
pinaagi sa pagpasalamat sa Ginoo. O, atong himayaon ang Ginoo sa iyang mercy kanang iyang kaluoy nato ba. Mao na ang kasulatan nga mao na hinungdan nga iyang gi-confess ngadto sa mga hintel aron mo awit sila sa ngalan sa Ginoo. Sa Colossians, last na ni gingon sa Colossians na. Colossians chapter 1, 25 to 28, tingnan pa niya. Wherefore I am made a minister according to the dispensation of God, which is given to me for you to fulfill the word of God. Verse 26, even the mystery which hath been hid from age and from generation, but now is made manifest to his saint, to whom God would make known what is the riches of his glory and this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. O mo na iyang gingon, the hope of glory nato. Kanang glory mo na itong paglaom. Mo bitaw na nga kining mystery nga gitago kaniadto, gireveal ni sa atua sa mga Gentiles. Mo nang gingon kung girevealan ta, so therefore iya ta sa Ginoo. Unsa iyang gireveal, what is the riches of his glory? Unsa may ka-importante or dato o kabililhon sa himaya sa Ginoo, mao na ang hope o ang depensa nato. Wala tay lain gyud mahimo. Kung mahimaya ang Ginoo, mo na nagingon nga ang Ginoo nang bahala nato, mo na nga wa tay lain buhaton kung moanit ta diri is to glorify God. Mo na ang sao nato pag-glorify sa Ginoo sunod Domingo isulti na kung sao pag-glorify kay ako nahibaw gyud kung nga wa gyud mo mahibaw sa pag-glorify sa Ginoo. Pero ang Bible, mo nang gingon nagtudlo siya kung kinsa ang glorify sa Ginoo una sa tanan ang mga nahadlok. Kung wa kay kahadlok di ka ka-glorify sa Ginoo, mo bitaw nang kining conclusion ining commandment sa Ginoo is to fear God aron ma himaya siya. Panindot kang tanan. Samtang ka magtapos atong awiton. Atong awitan ang atong buhigan Diyos sa mga taon. Kay siya maayo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Kay buti-buti mo, Panginoon.